Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 98 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. nga naminaw sa atong panagsibya karon ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw usab karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Psalm chapter 145 verse 8. Once again, Psalm chapter 145 verse 8. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, ang Dios puno sa grasya ug maluluyon, dili daling masuko ug abundansya sa lig-on nga gugma. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now sa atong pagpamalandong niini nga passage gikan sa Psalm chapter 145 verse 8 mga kaigsunan, atong giatubang ang importante kaayo nga butang. Importante kaayo sa kalag sa tawo. Wala nagayoy mas common pa nga mistake or sipiat sa hunahuna sa mga tawo sa atong kalibutan kaysa sa ang ilang pagtanaw sa kinaiya sa Dios gamay or wala sila'y pagkasayod kung kinsa gayod ang Dios. O kung wala kitay kasayuran sa Dios, kung wala nato siya mailhi sa tiunay gayod sa atong kinabuhi, then ang atong pagtagad ganiya sipiat usab. Kung atong i-diagnose ang modern nga panghuna-huna sa mga tawo, kung ato kining applyan og clinical diagnosis mga kaigsunan, makita nato nga dunay duha ka dagko kayo nga extreme or major nga sipiat nga nagdagan sa hunahuna sa mga tawo mahitungod sa Dios. Una, kining presumption. Kining presumption. Ang ipasabot ni ining presumption mga kaigsuunan, nag-imagine ang mga tao, naghuna-huna ang mga tao nga ang Dios dili makamaong masuko, dili mahibalong masuko gumikan sa sala sa mga katawhan. Gitawag kini og soft sentimentality. Ga-imagine sila ang Ginoo nga ga-imagine sila sa Ginoo nga mura og lolo nga dili makamaong masuko. Ang Dios nga mura og dili ra magbali-bali mahitungod sa sala, nga ang pagkabalaan sa Dios dili big deal, i-compromise niya ang pagkabalaan ug dili gayud siya musilot sa mga makasasala. Well, supa ka na sa giingon sa pulong sa Ginoo sa Exodus chapter 34 verse 7 nga dili palabyon sa Ginoo ang mga makasasala. Dili pwede nga palabyon sa Ginoo ang mga makasasala nga dili niya silutan. Sa English pa, He will not let the guilty go unpunished. Pero kini nga sipiat mga kaigsuunan, kini nga sayop, kining presumption, ilang gipakagamay ang balaan, ang soberano nga magbubuhat, ug ilang gibutang sa level, gitupong nila sa pangagpas ug paghuna-huna sa mga katawhan. Pero ikaduha nga sipiat, kining sipiat sa despair, kining naguol kaayo nga murag wala nay paglaom. Mao kini ang ikaduha nga sipiat or sayop nga pagtan-aw sa mga tawo mahitungod sa Dios. Ang ilang pagtanaw sa Dios stricto kaayo, andam nga musilot, masukanon kaayo sa nga tanan ug dili mo pasaylo sa mga makasasala nga naghinulsol. Pero ang giingon sa ebanghelyo mga kaigsuunan, ang tanan nga moduol sa Ginoo dili gayud niya balibaran, iya gayud nga pasayloon. Ang dalunggan sa Ginoo dili niya isarado, dili niya siradan. Kung adunay makasasala nga magpaubos ug mudangop kaniya, muduol kaniya, mutawag sa iyang ngalan alang sa kaluwasan. So kining sayop nga pagtan-aw mahitungod sa Dios, presumption ug despair, kining nawad-an og paglaom, kinahanglan nga ato kining gun-ubon, kinahanglan nga ato kining papason, ug kinahanglan nga matambalan kini pinaagi sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Kini nga sayop nga mga pagtan-aw mahitungod sa Dios, gikondenar kini sa balaang kasulatan. Pero it is particularly against the second error nga kining makalilisang kayo, paralyzing delusion of despair, nga murag wala na gayoy paglaom,
nga ang atong teksto niining taknaa maka-focus. Mura kini og kanyon nga ang atong desperado nga kahimtang gunubon sa pulong sa Ginoo. Si David nga salmista, si Haring David, ilalom sa direkta nga inspiration sa balaang espiritu, iyang gipasundayag nga ri kanato ang kinaiya sa atong buhi nga Dios. Wala nagpresentar si Haring David og philosophical abstraction. Ang gipasundayag ni Haring David mao ang buhi nga Dios sa kasaysayan sa pagtubos sa kalibutan. Ang giingon ni Haring David, mga kaigsuunan, ang Dios puno sa grasya ug maluluyon. Dili daling masuko ug abundansya sa lig-on nga gugma. Atong i-examine kini nga teksto, mga kaigsuunan, gumikan kay gipakita niini ang upat ka mga balaan nga kinaiyahan sa Dios. Ato kining i-examine niining taknaa. Dunay upat ka punto ang atong pamalandong niining taknaa. Una, ang Dios puno sa grasya. Sovereign favor to the unworthy. Ikaduha, ang Dios puno sa kaluoy. God has infinite sympathy for sufferers. Ang ikatulo, ang Dios dili daling masuko. So, pasensyoso kayo ang atong Dios, iyang gidilatar ang iyang hustisya sa pagpahamtang. Ikaupat, ang Dios abundansya sa lig-on nga gugma. Abundansya ang kaluoy sa Ginoo alang sa mga makasasala. Now, hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa iyang pulong niining taknaa, magampo una kita. O labing gamhanan nga Dios, salamat kayo sa kahigayunan once again nga imong gihatag kanamo nga kami makapamalandong sa imong pulong ug among gipangayo ang pagpanglihok sa balaang espiritu nga muabli sa among kasing-kasing ug hunahuna aron among makita ang imong kamatuoran o Dios ug mamunga kini sa among kinabuhi. Tinuod nga kaluwasan sa mga wala pa diha kang Kristo ug paglig-on sa among pagtuo. Tabangi usab ang imong sulugoon nga muoy mo pa dayag or mupasabot sa imong pulong niining taknaa. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Mudangat na kita sa unang punto. Ang Dios puno sa grasya. Ang but ipasabot niining grasya, soberano o labing labaw nga pabor nga gihatag sa Ginoo sa dili takos nga mga makasasala. Tanawon nato kining pinakauna nga deklarasyon mahitungod sa Dios. Ang Dios puno sa grasya. Ang pangutana, unsa man kining grasya? Kung atong paminawon ang biblical nga kahulugan sa grasya, mga kaigsuunan, dili lang kini pabor nga gihatag sa Ginoo sa dili takos nga mga tawo nga mudawat niini. Ang grasya, pabor kini nga gihatag sa Ginoo sa makasasala gayud kaayo, guilty ug takos nga makadawat sa tunglo ug kapungot sa Dios. Mao kana ang but ipasabot sa grasya. Aktibo kini nga pagkamaayo sa Dios nga iyang gibubo sa mga tawo nga dili takos sa bisag unsa nga madawat gikan sa Dios kundili ang tunglo ug kapungot lamang sa Dios. Mao kini ang but ipasabot sa grasya, mga kaigsuunan. Ug unsaon man nato pagsiguro nga ang Dios puno gayud kaayo sa grasya? Well, kung atong basahon ang iyang pulong, gikan pa sa eternidad, mga kaigsuunan, naglaraw na ang Ginoo nga iyang ipakita ang iyang kaluoy sa mga makasasala. Nga iyang kabuton ang mga makasasala, dili aron pukanon silang tanan or puuhon silang tanan, kundili pagaluwason sila o consistent kini sa iyang kinaiyahan nga dili gayod mausab. Ang eternal nga mga lagda sa Dios dili kini panghuna-huna nga adunay malisya, kundili laraw kini alang sa kalinaw nga nakagamot sa walay sukod nga pagkabalaan sa Dios, nga hustisya sa Dios ug kaluoy sa Dios. Ikaduha, unsaon nato pagsiguro nga ang atong Dios puno gayud kayo sa grasya? Kung atong basahon ang Biblia, atong makit-an ang iyang hingpit nga mga plano alang sa pagtubos sa mga makasasala.
ang plano sa Ginoo alang sa pagtubos nagapadayag kini sa labing labaw nga grasya sa atong buhi nga Dios. Wala nagpaabot ang Ginoo nga ang mga tawo mangita kaniya kay imposible gayud kana ang tawo patay sa kasalanan dili gayud ganahan sa Dios. Kung pasagdahan siya sa iyang kaugalingon dili gayud siya mangita sa Dios. Ang Ginoo wala nagpaabot nga ang tawo mangita kaniya. Ang Ginoo nagmugna og usa ka sistema nga gitawag og covenant of grace, kasabutan diha sa grasya, diin ang mga makasasala maluwas sa libre nga kaluwasan pinaagi sa pagtubos nga naa lamang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Roma kapitulo 3 bersikulo 24 nagsulti kanato, nagpahibalo kanato nga ang tanan nga mga magtutuo gihimong hingpit, gipakawalay sala, pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa, pinaagi sa pagtubos nga anaa diha kang Kristo Jesus. Unsaon nato pagkasayod nga ang Dios puno sa grasya, ikatulo, kung atong basahon ang Biblia, ang Dios naghatag gihapon og provision, mga maayong butang alang sa iyang mga katawhan. Nag-provide ang Ginoo og kining gitawag og substitutionary sacrifice pinagi sa iyang anak. Nganong substitutionary? Gumikan kay dili nato mahimong luwason ang atong kaugalingon, dili kita makaluwas sa atong kaugalingon pinaagi sa atong pagpaningkamot. Remember, ang requirement alang sa kaluwasan 100% nga pagsunod sa balaod sa Dios ug 100% nga bayad sa sala. Ug ang bayad sa sala kamatayon, pagpaaga sa dugo, kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Dili nato kini mahimo. So ang Ginoo nag-provide og substitute. Ang iyang bugtong anak mao ang substitute nga gipadala dinhi sa kalibutan. Siya ang misunod sa tanang balaod sa Dios ug siya ang nagbayad pinaagi sa iyang kamatayon ug sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo sa tanang silot sa atong sala. Substitute gi-provide kini sa Ginoo. Unya kay ang makasasala bisan pagmasayod siya niini nga kamatuoran madunggan niya kini, wala kini epekto kaniya kung ang balaang espiritu dili magpanglihok sa iyang kasing-kasing. Busa samtang gibatbat ang pulong sa Ginoo sama sa nahidabo karon ang atong paglaom anaa lamang gayud sa balaang espiritu, samtang adunay pagwali ang balaang espiritu nagpanglihok sa kasing-kasing sa mga tawo aron ang pulong sa Ginoo muepekto. Nag-provide ang Ginoo og hingpit nga kaluwasan gikan sa tanang pagkadautan ug naghatag ang Ginoo og kaayo sa tanan niyang mga katawhan. Ikaupat nga pamatuod nga ang atong Dios puno gayud kaayo sa grasya, masayra nato kini pinaagi sa iyang libre nga imbitasyon. Nag-invite ang Ginoo sa mga makasasala nga muduol kaniya sa libre, sa walay pagpanuko. Ang tawag sa ebanghelyo mga kaigsuunan unconditional. Walay kondisyon bisag kinsa ka pa. Giimbitar ikaw, giawhag ikaw nga muduol o mudangop sa Ginoo sa tumang pagpaubos ug si bisan kinsa nga muduol sa Ginoo dili gayud niya balibaran. So ang pulong sa Ginoo nagpadayag kanato nga kita mudangop kaniya, muduol kaniya. Ang imbitasyon dili alang sa mga tawo nga matarong sa ilang pagtanaw sa ilang kaugalingon. Self-sufficient, gibuutanan kayo sila sa ilang kaugalingon. That invitation is not for them. Pero ang invitation sa atong buhi nga Dios alang sa mga makasasala. Bisan pag-unsa kadako sa imong sala, bisan pa og hugaw kaayo ikaw higala. Ang anunsyo sa Ginoo, ang iyang pagpahibalo, nagproklamar kanato sumala sa giingon sa Revelation 22:17. Si bisan kinsa nga buot muduol, paduula siya og paimna sa tubig sa kinabuhi nga libre. Libre ang grasya sa kaluwasan. Matud pa ni Stephen Charnock, usa ka magwawali ang iyang giingon,
Ang grasya mao ang pinakakorona sa balaan nga kinaiyahan sa Dios. Gipakita sa Dios ang iyang gahom sa pagmugna sa kalibutan, gipakita niya ang iyang kaalam sa pagdumala sa tanan niyang binuhat, ug gipakita niya ang iyang hustisya sa iyang pagsilot sa sala. Apan iyang gipasundayag ang kinaladman nga bahandi sa iyang mahimayaong kasing-kasing sa pagpakita niya og grasya sa nadaot nga rebuilding makasasala. Mao kini ang korona sa pagkamaayo sa Dios, mga kaigsuonan. Ug miuyon ako sa giingon ni Stephen Charnock. Mao kadto ang unang punto. Ang Dios puno sa grasya. Ikaduhang punto, ang Dios puno sa kaluoy. Mo kini gimantala sa atong teksto pinaagi ni Haring David. Dili masukod ang simpatiya sa Dios sa mga nagantos. Nagpadayon ang atong bersikulo, ang Dios puno sa grasya ug puno sa kaluoy. Ang kaluoy mao ang kasing-kasing sa Dios nga natandog sa mga nagantos. Gumikan kay ang kinaiyahan sa Dios walay sukod, ang iyang kaluoy usab walay sukod, mga kaigsuonan. Ang kaluoy sa tawo, ang simpatiya sa tawo limitado, ug mupakyas sa daghang mga higayon, ug dali ra kaayong sumhan, ug dali ra kaayong kapuyon. Pero ang kaluoy sa Dios dili gayod mupakyas. Ang kaluoy sa Dios walay sukod. Ug matikdi, mga kaigsuonan, kung giunsa nga kining balaan nga kaluoy sa Dios mitagbo gayod sa nagkalain-lain nga kahimtang sa mga katawhan. Higala, ikaw ba nagantos? Gumikan kay nabati na nimo ang kabug-aton sa imong sala? Ang kabug-aton ba sa imong pagsupak sa balaod sa Dios mao ang nagduso, nagpisat, ah, nagpaantos sa imong kalag, sa imong espiritu duol sa Dios, higala. Ug iyang apply, ipahid ang dugo niya, iyang itabon ang dugo ni Kristo, iyang ipahid sa imong konsensya aron mapapas ang imong guilt, ang imong pagkasad-an, ug mapildi ang imong kasalanan. Mapapas atubangan sa Dios. Pagaisipon ikaw nga walay sala. Ikaduha, ikaw ba nagantos gumikan sa pagpanamastamas ni Satanas? Si Satanas ingon nga tigpasumangil batok sa imong kalag, naghunghung ba siya sa imong imagination, sa imong hunahuna, na distress ang imong kasing-kasing hunahuna, gumikan kay gihunghungan ka ni Satanas nga wala nay paglaom paalang kanimo. Well, dad-a kini nga butang sa atong buhi nga Dios. Ug iyang badlungon ang kaaway, ug iya ikaw nga hatagan og kagawasan pinaagi sa dugo sa kordero sa Dios na wala nay lain pa kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Nagantos ba ikaw gumikan sa unbelief, kining kakulang sa pagtuo? Ikaw ba sama sa usa ka makililimos, mitawag sa Dios ug miingon nga, Lord, gusto kong mutuo, pero mura man og puno og pagduda ang akong kasing-kasing, murag dili makatuo sa imong mga saad? Well, ilatag, ibukhad ang imong kaso atubangan sa trono sa Dios. Ang Dios nga puno kayo sa kaluoy mao ang maghatag kanimo og pagtuog, pagsalig pinaagi sa labing labaw nga paglamdag sa balaang espiritu nga iyang ihatag sa imong hunahuna. Well, i-consider kining simple nga ilustrasyon, mga kaigsuonan. For example, adunay usa ka pispis nga langgam nga nahulog gikan sa iyang salag didto padulong sa kasagbutan. Well, nagkisi-kisi kining pispis nga langgam, dili niya mahimong ipahiling kawas ang iyang kaugalingon gikan sa mga sampinit, gikan sa mga sagbot. Wala siya katakos nga mupahiling kawas sa iyang kaugalingon. Ang walay kasing-kasing nga mulabay nga magtan-aw ni anang langgama, posible nga mukatawa siya or posible nga walay pakabana iya lang kining pasagdahan. Pero ang ginikanan nga langgam, ang inahan nga langgam o ang tatay nga langgam, mutugpa sa sampinit, sa kasagbutan, iyang tuhikon ang mga sagbot
aron mapahiling kawas ang iyang anak nga naipit or na bulabod didto, nagapos didto mga kaigsunan, ug iyang dadon ang iyang pispis nga langgam balik ngadto sa salag ug safety na kini. Mga higala, ingon niini ang kahimtang sa mga tawo nga nagapos sa sampinit sa iyang kaugalingon nga sala. Helpless, dili niya mapahiling kawas ang iyang kaugalingon. Duguan, nagkadugo kining tawhana, gumikan kay nasamaran sa sala. Apan ang Dios, wala niya kita gikatawan, wala niya kita gibugal-bugalan. Ang Dios sa iyang dili masukod nga kaluoy, mikanaog dinhi sa kalibutan, gikabot ang mga makasasala pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa ni Howell Harris, usa ka magwawali, ang iyang giingon, o ang kaaghop sa atong Dios. Gisudong niya ang usa ka makasasala, dili ingon nga mapahitas-on nga hari nga nagtan-aw sa usa ka rebelde aron silutan kini sa kamatayon, kundili ingon nga usa ka maluluy-on nga amahan nga nagsudong sa usa ka masakiton ug himalatyon nga anak aron pagaayuhon siya. Ang iyang kasing-kasing nahangawa sa mga nabalian ug bukog ug mapainobsanon nga kasing-kasing. Ingon ni ana ang atong Dios, mga kaigsunan. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang Dios dili daling masuko. Ang buti pasabot nini, pasensyoso gayud kaayo ang Dios. Iyang gidilatar ang iyang pagpuo sa mga makasasala. Gumikan kay naghatag pa ang Dios og kahigayunan nga maghinulsol ang mga makasasala ug mudangop kaniya. Hinumdumi, higala, ang Dios balaan gayud kaayo. Adunay kasuko ang Dios batok sa sala sa matag adlaw. Mo kini giingon sa Salmo chapter 7 verse 11. And yet sudu nga ang balaan nga pagpailob sa Dios. Ang kaluoy sa Dios sama ka abtik sa kidlat, mga kaigsuunan, ang kaluoy sa Dios. Apan ang tunglo sa Dios, kayang pildihon sa kaluoy sa Dios. Gumikan kay ang kaluoy sa Dios, ang Dios dili daling masuko. Mo kini ang giingon sa atong teksto, ang first reaction sa Ginoo sa sala, dili ingon og silot dayon. Ang Ginoo naghatag una og pagpasidaan, warning. Adisir siya musilot, naghatag una ang Ginoo og pagpasidaan pinagi sa iyang pulong. Kining pagwali nato dinhi sa kahanginan, usa kini kamatang sa pagpasidaan sa Dios. Higala ug igsuon, ang Dios adisir siya musilot, mubadlong una ang Dios. Ang mga makasasala iyang pagabadlungon pinaagi sa iyang probidensya. Ang Ginoo adisir siya musilot, muhatag una siya og hagit. Muhatag una siya og bahad. Iyang hagiton ang makasasala, iyang ipahibalo ang iyang plano sa paghukom. Dili musilot dayon ang Dios. Ug ang Dios muawhag sa mga makasasala nga muduol kaniya alang sa kapasayloan. Mao kini giingon sa Ezekiel 33 verse 11, duol kamo kay nganong mamatay man kamo. Mao pod kini ang pamulong sa Ginoo sa tanang mga makasasala sa atong kapanahunan. Duol sa Dios samtang aduna pay higayon. Nganong malaglag man ang atong kalag. Gihatagan pa kita sa Dios og kahigayunan nga maghinulsol ug musalig kaniya, ayaw og kamasai kini nga kahigayunan, higala. Well, kung atong hunahunaon, kung buot natong hunahunaon, pwede baya nga dugmukon sa Ginoo dayon in just 1 second or 10 seconds? Pwede nga dugmukon sa Dios dayon ang mga rebelde nga mga makasasala, gumikan kay ang gahom sa Dios dili masukod. Pwede biya unta nga itambog na lang niya diretso ang mga makasasala didto sa impyerno. Pwede. Mahimo ka ng buhaton sa Dios. Apan ang Dios gumikan kay pasensyoso kayo sa nga tanan, dili daling masuko. Ang Dios mapailubon kayo sa nga tanan. Naghatag ang Ginoo og kahigayunan alang sa paghinulsol.
Ang hustisya sa Dios mao ang nagpaypay sa iyang kasuko, apan ang kaluoy sa Dios mao ang mupabugnaw sa iyang kasuko. Timhan ni ka na higala, ayaw ka masai ang kaluoy sa Dios. Ikaupat ug katapusan nga punto, mga kaigsuonan. Ang Dios abundansya sa lig-on nga gugma. In other translations, God is plenteous in mercy for great sinners. Mao kini ang katapusang gipamulong ni David. Ang gugma ug kaluoy sa Dios dili gamay, dili piot, dili limitado, dili inot, mga kaigsuunan. Walay hikaw-hikaw ang gugma ug kaluoy sa Dios. Dili hakog, dili dalo ang Dios. Dako kayo ang kaluoy sa Dios, dako kayo ang iyang gugma alang sa hilabihan gayod nga makasasala. Ang kinaiya sa tawo nagdumili sa pagpakita og kaluoy sa mga dili takos nga kaluyan. Mao kana ang kaluoy sa tawo. Apan ang kaluoy sa Dios puno kayo sa grasya. Nga iyang gibubo nga libre sa mga makasasala nga dili gayod takos nga mudawat sa iyang kaluoy. Ang pagbati sa tawo layo, bugnaw, ug dali kayong kapuyon, dali kayong sumhan. Apan ang pagbati sa Dios puno kayo sa kaluoy ug dili masukod ang iyang simpatiya alang sa mga nagaantos. Ang pag-execute sa tawo sa tunglo ug iyang kasuko, paspas kaayo, wala may pailob ang tawo. Nagdali-dali og kuan kayo, hilig, ano ba unsa ba na sa Bisaya? Kaning dali kayong manimalos. Dali kayong manimalos ang tawo. Pero ang Dios, mga kaigsuunan, dili daling masuko. Pasensyoso kayo, mapailubon kayo. Naghatag una og warning, adisir siya mosilot. Ug ang gilapdon sa kaluoy sa tawo kondisyonal. Kondisyonal, limitado lamang sa takos nga kaluyan sa mga respetado nga mga tawo. Pero ang kaluoy sa Dios dili gayud masukod. Ang dili masukod nga pagtubos gitanyag sa Ginoo bisan pa sa pinaka bantugan nga makasasala dinhi sa kalibutan. Ug ang Dios, grabe kayo kamahimayaon, ug ang himaya sa Dios gipasundaya gayud kayo og duro pinagi sa iyang pagpakita og kaluoy sa mga makasasala. He shows mercy like a God in a godlike, boundless way. Sama sa giingon ni Charles Spurgeon, mga kaigsunan, ang iyang giingon, ang atong mga sala hataas sama sa mga kabukiran. Apan ang kadagatan sa kaluoy sa Dios sama sa baha sa kapanahunan ni Noe. Gitabunan niini ang pinakataas nga mga bukid sa atong salaod. Adunay mas dakong kaluoy diha sa Dios kaysa adunay sala diha kanimo. Ang bot ipasabot, ang grasya ug kaluoy sa Dios mas dako pa kaysa imong sala. Na unsaon man nato kini pag-apply sa atong kinabuhi alang sa mga isig ka magtotoo. Kung ang Dios maluluyon kayo sa nga tanan puno sa grasya, luyang masuko ug abundansya sa gugma ug kaluoy, then mga kaigsuonan, mga igsuon diha sa Ginoo, atong hunahunaon ang terrible nga pagpukaw sa kasuko sa Dios sa atong mga nahabilin pang mga sala. There is a terrible aggravation of our remaining sin. Kung kita makasala batok sa balaod ug sa hustisya sa Dios, dili gayud kini maayo. Pero kung kita makasala batok sa grasya sa Dios, human kitang gipasaylo sa Ginoo, human siya nga naghatag kanato sa libre nga gasa sa kaluwasan, atong gibiay-biay, atong gikaminusan ang iyang kaluoy, ug atong gipresume ang iyang pasensya. That is the most bitter, ungrateful thing a redeemed soul can do. Kinahanglan nga kini nga teksto makaproduce, makapamunga ug epekto sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Una is pagkamapainobsanon, deep humiliation. Kinahanglan nga mopaubos kita
sa atubangan sa Dios gumikan sa atong pag-backslide sa daghan kayong mga higayon. Nahulog kita sa sala, sama sa gisinggit ni Haring David or sama sa gisinggit sa salmista, Lord, see how I have offended against such love and tenderness. Nakasala ako batok sa imong gugma ug sa imong kaluoy. Ug ikaduha nga bunga nga gilauman nga muepekto niini sa atong kinabuhi is that atong awaton ang balaan nga kinaiyahan sa Dios. Sama nga gipakitaan ikaw og kaluoy sa Dios ug dakong kapasayloan, well, pakitai usab og kaluoy ug kapasayloan ang imong isig ka magtotoo ug isig ka tawo nga nakasala batok kanimo. Ikaw abtik ba nga masuko? Ikaw harsh, walay kaluoy, unya lisod kaayo nga mopasaylo sa mga nakasala kanimo. Di ba gipasaylo ka sa Ginoo nga libre? Bisan pa sa imong pagkamakasasala, nganong wala man kay kasing-kasing nga mopasaylo sa uban. Basin og dili gayud ikaw tinuod nga luwas. Pamalandungi kini igsuon. Ug alang sa mga wala pa diha kang Kristo, kinahanglan nga i-address usab kini nga mensahe alang kaninyo. Kamo nga naa pa sa gawas ni Kristo. Wala pa makasulod sa iyang gingharian. Basin og si Satanas naghunghong sa imong hunahuna nga muingon nga awa na kay paglaom, dako kayo ang imong sala. Gipakagahi nimo ang imong kasing-kasing sa hataas kayo nga panahon. Dili nakadawaton sa Ginoo, sama kanimo nga makasasala wala na kay paglaom. Higala kana nga bakak gikan kang Satanas. Kinahanglan nga abugon ka na pinagi sa balaang kasulatan. Tanawa nato ang verse 8, the Lord is gracious. Ang Ginoo puno sa grasya. Adunay grasya ang Dios nga mas dako pa kaysa imong sala. Ang Dios puno sa kaluoy. Adunay kaluoy ang Ginoo nga mudawat kanimo taliwala sa imong pagkadautan. Ang Dios dili dali nga masuko. Kay kung dali pang masuko ang Ginoo, dugay ra unta kaniyang gipuo o gisilutan o gitambog sa impyerno. Apan karon gaginhawa pa ikaw, buot ipasabot aduna pay grasya ug kaluoy ang Ginoo kanimo. God is of great love and mercy. Ug nalipay ang Ginoo, mahimuot siya nga mo himaya, muhatag og kahimayaan sa iyang grasya pinaagi sa pagluwas sa mga makasasala. Pamalandungi kining ebanghelyo nga gitanyag sa Ginoo kanimo higala. Nagbarog ikaw nga sad-an, guilty ug hinukman batok sa balaod sa Dios, Romans 3:19. Dili ikaw makaluwas sa imong kagalingon, pinagi sa imong pagpaningkamot, pinagi sa imong pagkarelihiyoso ug sa imong pagkabuutan. Apan ang Dios sa iyang dakong kaluoy, iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo aron mo pasan sa tunglo sa balaod didto sa cross sa Kalbaryo. Namatay si Kristo alang sa mga makasasala ug nabanhaw siya pag-usab alang sa paghatag og kahingpitan or aron ipakawalay sala ang tanang mga mutuog musalig kaniya. Ug ang Dios nagsugo kanimo karon higala nga maghinulsol sa imong mga sala ug mutuo ug musalig sa ebanghelyo. Ayaw og abusahi ang pasensya sa Ginoo. Ayaw og kamasai ang iyang kaluoy. Bisan pa og ang Ginoo dili daling masuko. Ang kasuko sa Ginoo eventually musilaob gayod batok sa mga makasasala nga nagdumili sa paghinulsol sa adlaw sa paghukom. Karon, samtang gitawag pa kini og karon higala, dangop kang Kristo. Dagan padulong kaniya, duol kaniya, pagpakiluoy kaniya. Talikdi ang imong self-righteousness, kining matarong ka sa kaugalingon imong pagtanaw, ug ilagak or itugyan ang imong kalag nga helpless entirely upon the finished work of Jesus Christ. Salig sa nahuman na nga gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo ug makaplagan nimo madiskubrihan nimo higala nga pagadawaton gayud ikaw sa Dios nga puno kayo sa grasya ug kaluoy
ug iya kang pasayloon abundantly, adunay kadagaya. Ang giingon sa Isaiah chapter 55 verse 7, paminawa kini higala, pabiya ang mga dautan sa ilang mga sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Amen. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen ug amen. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo ang bunga niini. Ug salamat o Dios kay nagsaad ikaw nga dili mo balik ang imong pulong kanimo sa kakawangan lamang. And this we pray in Jesus name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.